Mga higala, kumusta? Sugod karon ako kamong ipaybaw nga ang atong video dili na to tag-ason ug maayo. Kasagaran ko kong video nga hangtod sa 13 minutes, so karon atong maningawon nga 30 seconds to 3 minutes na lang. Kay murya po katong tason, bigya po niyo tiyos og tanaw. Mga shortin na lang nako. Ako na ipakita tanang view dayon suod sa 30 seconds or 3 minutes para dali lang kay dali mo yung tanaw sa ubang video, di ba? So mga nindot na lang nga view atong ipakita sa sunod og kining video. Nindot dili tanan kuan na daghang sikot-sikot. Ditso na to sa atong mga view nga ipakita sa inyo ha. Okay, daghang salamat sa kanunay inyong pagsunod ning atong channel. Inaot nga padayon kamo mag-like ug mag-share unta ug mag-view sa tanang mga video nato dinhi. Daghang salamat.